Maayong buntag sa tanan. Lingia pag-usab imong tapad, maayong buntag diha. Andam na ba imong Christmas gift? Kaila ka ng imong tapad. Ala, ila-ila sa mo. Mga igsoon, sumala pa sa introduction kanina, atong gisaulog karon ang Gaudete Sunday. Pulong kining Gaudete nagpasabot nga paglipay sa ato pa karon adlaw ug Domingo nga puno unta. Puno unta na sa kalipay. Kaya nga naman, samtang nagpaabot pa ta, daw murag malantaw na natog maaninaw nga duol na. Sa ato pagpaabot ni with anticipation, great anticipation sa pag-abot sa Ginoong Hesus. Mao nga gidagkutan na nato unang Domingo, ikaduhang Domingo, ikatulong Domingo kanang rosas pink nga candle sa atong Advent wreath. Ug mao sa hinungdan nga kami nagsulob na pud og pink nga vestments. Walay intention sa unsa nga color, political ha. Kay ato na ning gisulob wa pa ang nasod sa Pilipinas. Kani adto pa. So, kung ano nagpasabot kung mag-pink na pud may nga bayot na atong kaparian og mga obispo. Nag-pink na. Ang pink rosas simbolo sa joy, happiness. Mga igsoon, doon ay nindot kaayo sa Ebanghelyo. Gipangutana si Juan Bautista sa mga tao, unsay among buhaton? What shall we do? Kadumdum sa grade 1 pata sa una, gituluan tag, what shall we do when we all go out? Sa atong mga teacher, kantahon pag nato. So muna yung mga tao, naging sila nga, what shall we do? Abi ninyo, wa pa man sa una ka ng DIY, do it yourself, wa pa na sa una. Pag-o pag na kayo ng DIY. So ang gihimo ni Juan, dili DIY, ang gihimo sa mga tao, naghatag si Juan og TIWYSD. This is what you should do. Dili DIY, kung dili TIWYSD. This is what you should do. Huwag mo na gihatag nila. Isa may unang niduol niya. Ang unang niduol, arangan. Gingnan siya, naamang giwala diha. Wa na ikapaniod toon niya. Tagai, pagkaon. Sa likod sa imuhang balay, naamang nagkagidlay. Apil gipuy-an, hastang ilang binistihan. Ipang-agup-up naman ang imo diha sa imong kabinet. Tagig usa. Huwag na pala imong ngayo, tagaipong usa. Unya, ikaduhang nangutana niya, what shall we do? Kubrador sa buhis. Gingna niya, ayaw kamo paningil ug labaw sa gisugo sa balaod. Katapusan mga sundalo, gingna niya nga, ayaw pod mo pag butang-butang, ayaw pod mo pag
pinaagis, pinunto nga paagi. Manay ang gingon dira o. Ayaw pagmulo pod sa inyong suhol. Dagko biya mong sweldo, sundalo biya mo. Di ba? Niya og mo-join mo anang nangatang sdahan. Narbay na akong marka nga HPG. Mo lagi na ingon nila nga hatag pod gamay. Kay HPG man. Pero di naman na kinahanglan baya. Okay, makakurap na po na sa mga mangatang diha. Laktod mga igsoon, this is what you should do, tulo. Kinabuhing makiangayon, kinabuhing matinooron, kinabuhing tarong. Kaya lagi simple. Di ba? Praktikal apan laom. Kaya nga naman, ang tubag ni San Juan, transformative o life-changing kung atong tumanon. Di ba? Una, pakigambit, share with those in need, be generous. Kaduha, act with integrity, pagkamatinod-anon. Ikatulo, buhatang imong katungdanan o kaakuhan nga tinarong. Perform your duties and responsibilities justly. Para ba niya itong nangutana kang Juan? I don't think so. Kining generosity, kining fidelity and integrity, kining living a life, a righteous life, living justly, acting justly, para man natong tanan. Para naton ning tanan. Dili ni para nila ra atong panahon na. Mas nindot pa gani nato ron kay bisag mag-surf ka diha sa mga YouTube. Daghan yung kaayong mga DIY. Sa bisan asang parte sa atong kinabuhi. Health man, relationship man, family, parenting man, performing duties in the work condition, whatever. Pagkanindot karon, di na ta magpaabot ni Juan Bautista. Kay daghan ng DIY. Para sa unsal man lang. Aron ta mahimong tao nga magulagway sa Dios. Manggihatagon, matinod-anon, tarong, ligdong. Ligdong na tao. Abin nyo mga igsoon, kining mensahe ni Juan Bautista sa atong ebanghelyo karon, kung ato ning tumanon, magdala ni kabag-uhan sa atong kinabuhi, kay magbag-o man una sa atong kasing-kasing. Namoy mag-andam ka nato sa kabag-uhan transformation sa atong kinabuhi. Mabag-o atong lifestyle. Kay una, di naman ta sama sa una nga hakuganta. Atong mga pagkaon nga lata na. Ang uban kakahatuka, usahay di pa katuka, siging kakha.
Nya pagkaibaw na itong hapit ng papanos, hapit na madaot mo pa atong hatag. Ibaw ta nga uranay na ngalam na mag-uranay ng biste kana bang kanunay binatong gisulti o gisulo ba di ba pang special occasion ngalam na mo buhol og uranay nga biste mo pa atong ihatag nya kinadaghanan gipang-agop-op na ito sa ato ang kabinet. Unya, natay tendency mamintaha. Di ba? Mabitan mga igsuon, magsigig panggiaway, magsugod mga pamintahas bahay. Kami nga 12 mi kabuok. Kaming dapit sa ulay, taas kay lamisa sa amo ang dining hall kay daghan man mi. Pero abti kay sinanay mo tan-aw kinsay bintahosor nga inigsugod og kaon wa na. Halos na lamang adi na lang nato na isgutan. Kay bisan sa kanaanan na ibintahoso bisan igsuon. Munang mag-ihaw ganig manok, di lang isa ka buok. Duhaon gyud kay daghan man ang mukaon. Aron wa kayoy away. Kay natay tendency mamintaha bisan igsuon. Na kung kana mahitabo sa mga igsuon, parente silingan, kanang kadugo og igagaw unya kanang atong parente kay di kanang ato silingan kay di man kanunay atong parente kanang sakop sa atong family groupings GKK dili man na kanunay parente kung ato ganing igsuon kadugo igagaw ato pangbintahaan usahay lupigan how much more na sa uban. Kinanindutan. Maghatod na to sa Diyos nun balaan ligdong ug tarong kinabuhi. Kay life-changing lagi. Ug nindot kay, wa man gyud tinuod nga kalipay ba kung wala ni siya? Unya, maandam pagyud ta sa pagsaulog sa una niyang pag-anhi nga maong Christmas. 2-in-1 atong pangandam. Christmas, kasaulogan sa iyang unang pag-anhi, o sa iyang second coming nga wata may bawog ano sa. Mao bitaw nang kanindot sa atong Filipino Catholic kay kining sugod ugma na mga magsimbang gabi, sugod unyang bag-ong gabi, simbang gabi. Pero ang misa sa kadlawon, misa di Galyo, ugma sa kadlawon, hangtod sa 24 midnight, wala gilaing tumong ani. Pag-andam ra gyud natong tanan. Kaya ron inikanta nato sa Pasko, malipayon gyud nga Pasko. Joy to the world. Nindot kayo. Ang bunga nini mao ang tinuod nga kalipay. Nga maghatag ka natog kamaya, dili lang sa dagway kundi disposasyon nga mag-andam nato alang sa pagbalik sa Ginoo ug sa iyang unang pag-anhi nga maong sa ulog sa Pasko. Mga igsoon, samtang gidagkutan nato kanang rosas nga kandila, kini nagpahinomdom kanato ang atong tinuod nga kalipay nagagikan sa kinabuhi nga sentro sa Dios. Kinabuhi nga balaan, ligdong o tarong.
nga kita matarong at tubangan sa Dios o sa atong isikataw. Kaya ang tinuod nga kalipay, dili gyud makaplagan diya sa material nga mga butang lamang, apil kwarta. Makahatag sa atong panginahanglan, pero og kalipay, dibatihono na siya. Kay kung ang kwarta o kabtangan paning kalibutan makahatag na tog kalipay, tanang mga billionaires, millionaires, tanan unta sila malipayon. Pero how come nga dunay uban ila hinuong gipa daplin og ang atong mga santos si Saint Francis of Assisi prueba ni ana. So ang tinuod nga kalipay dili makaplagan diya sa material nga mga bahandi apan sa gugmang maunongon sa Ginoo o kinabuhing matarong atubangan sa isig katawo. Dili nakatuyok lamang sa kaugalingon. Mabitan ng joy, G-O-Y, being just to others, last ang self. Just to yourself. Nining misa, ang damo nato nga atong kasing-kasing, dili lang pinagi sa atong maayong binuhatan, apan pinagi sa pag-usab sa atong kinabuhi o pagkatao, o mahimutang katawhan nga puno sa paglaom, o simpre puno sa kalipay nga anda mo dawat sa umaabot nga man luluwas. Sa giingon pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ingon niya, paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kina iya. Amen? Hinaut pang ta.